Hala oy. Hala oy, ag mga school supply, grabe. Mga papel, notebook, urot ka basa. Uy, Diyos ko. Sao naman ni Lord. Among pang minabuhianan hinangaunsa naman ni Lord. Tabangi mi. Good morning! Today as December 17, resulta ni sa atong bagyong nahitabo kagabi. Si Bagyong Odette. Grabe daghan ng damage sa among kuan dire. Matabang ni namo bakar ni rog hipos ug hinlorong adlaw murag dili jud di kay hurot ngadto tumoy nabasa tanan. So gamong buhaton is mang waswas. Ayan. Guys, maluoy mo. Tabangi in taon mininjo. Tabangi mig panghipos. Grabe ka manghiposon, karagahan. Oh no. Usahan na nga to. Bitaw jud oy, daghan jud. Libog, naglibog pa ni hong otok ni samot nig talibog ron. Na. Sa una ni. Guys, mo din nahitabo ron sa tong paninda. Tanawan ninyo. Perti kaning kutson. Dito ni Tumoy. Abot dire. Ay Ginoo ko, tanawa Ginoo. Aga mong paninda guys, kaloy iintaw ninyo. Ana, perti yung pagkabasa. Oh Ginoo ko. Oh, Maria tabangan. Wa, dyan natabang diri. Nawag tabi sa likod, maoning gi kusog-kusod sa dayga mo ang amusod. Di lang kay amo tanan diri. Saon ni namo kapag hinloan ni guys. Hey, Ginoo ko, saon man ni nato niri yung paghinlo ron. Laliman og mga paninda nang laag na pud ni sa mga silingan. Oh, didto. Grabe pang lupad, murag ato di siguro na der, ato na diha der. Bawaan dyan nirong kuan. Bawaan ni nato ron. Awan ni guys oh. Kaning mga habol, muskit, dadto ni, babaw, kutson. Dito. Hayag likod, nawa, hurot oh. Harvest, Ginoo ko. Saan mini, papangipas di kaya mura tanan. Tanan John. Awan ni. Wa para ba may tubig, way kurinti. Lagi abi malagi na ako nawa po dira kang mga isgozoblay nahurot. Nandiyo naman ni. Nawa nag mga unlan. Lord, din sa ni namo. Ang nasud sa plastic ko kay nga basa ag dito sa pikas wa man jud kumikaw na huna og Ginoo gi panghakot ni ngadto sa block. Kung nadapan nila mga school supply, wala safety. Ay, Diyos ko. Ang mga hinangir, diri ni, babaw, mga gubutang sa manikin. Uy. Hala, oy. Hala, oy, ang mga school supply, grabe. Mga papel, notebook, urot ka basa. Uy, Diyos ko. Sao naman ni Lord.
Among pang minabuhianan hinanga unsa naman ni Lord. Tabangi mi. Hindi na matabang. Pagwasta mo ani waswas pod kuan kay kani wajud ka na huna kaning mga school supply gihipos og gida sa pikas. Wajud guys kay wa mi ga expect nga ingon ani di ay si audit ka kusog nga ni day siya ka kuan. Nawaga mo ang kuan. Saon ni namo ninyo pagkuan. Di po ta ka kontak-kontak kay wa kay ni balik ag signal. Day usa na bilin diring. Ay, Ginoo. Mao ni among sitwasyon ron diri guys. Awag ang mong sitwasyon, Ginoo ko. Ginoo na mantigo na mo. Uy, sus Maria tabangan. Murang wa na unsa na nga unsa oy, Ginoo ko. Agi ta diri kay maglisod ako gawas adto na. Diri kay naagyan na, hawana na. Gabi ko ano, dakuha na tong hinluon hiposon ani. Wah, orang orang Ismail Road ako. Be, smile ba? Smile jud ay. Mao lagi. Mao jud. Ay Ginoo. Wa gajud man lagi pa ta nagdahom nga may nganani ni. Pakabagjuhan ko suga. Ag mga say tawag anang. Men ko ni nay. Hoy bagjo inyo day. Na ama? Ana de pod. Mo ni mong kuan dire sitwasyon. Sitwasyon na mo din nagkalandrakas.
ang